Tungod sa pagsalig sa Brigada Cebu sa suking tigpaminawan sa usa ka construction worker nga taga-lungsod sa Minglanilla, Cebu, walay pagpanagana midangop si Eleuterio Silgas Quizon, usa ka retirado nga construction worker. Nangayog katinawan kung angay ba niya nga dawaton ang tanyag nga bayad sa kompanya, kung patas ba nga dawaton ang 16,000 sa ubos sa 5 ka tuig niya nga gidugayon sa pagpanarbaho sa maong kompanya. Dugang ni Tatay Quizon sa iyang katigwangon, kikinahanglan na kayo nga aduna siya igong kwarta alang sa posibilidad sama sa pagpa-ospital ug tambal aron sa paglahutay sa iyang kinabuhi. Ang Brigada Action Center gihatagan og pagtagad ang maong isyu. Subay nini gihatagan og ideya og giya sa maong katuyuan. Takal imiris brigada sir. Maayo ka silang tagad rin mo. Salamat ko sa brigada na wag mo sa ere pag-abot. Iatubang ibig nila. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.